Gapadayon kita sa atong health series ug ang topic karon may tungod sa healthy nga mga ngipon. Nakaisgot kita nga tanan nga lawas nato gaka ipiktahan pinagi sa atong gakaunon. Importante ang atong gakaunon para sa tibuok nga lawa nato ug bisan ang atong mga ngipon. Importante kaayong healthy nga pagkaon para sa atong mga ngipon. Ug duha gani ang importante kaayo nga punto mahitungod sa healthy nga mga ngipon. Ang importante healthy nga gakaunon ug gaimnon. Ug ang ikaduha nga importante kaayo para sa healthy nga mga ngipon mao ang paglimpyo sa atong mga ngipon. Ug diri sa atong picture, makita nato ang duha ka klase nga ngipon. Na ay ngipon nga daot ug na ay ngipon nga healthy. Ug makita nato diri sa picture sa healthy nga ngipon kung unsa nga mga pagkaon ang maayo kaayo para sa atong mga ngipon. So makita nato diri sa atong picture na ay mga utan. Na apoy milk, calcium, na isda, na ay dairy products parehas sa cheese. Makapalig-on gyapon sa ngipon tungod sa calcium. So diri sa pikas makita nato ang mga pagkaon nga makadaot sa atong mga ngipon. Ug apil ni ini nga grupo ang mga pagkaon nga kargado og mga sugars, mga candy, mga junk foods, mga biscuits, mga tsokolate, hot dogs, o bisan mga pagkaon nga daghan acid parehas sa kape or mga limonsito nga kargado og acid, makadaot pud sa akong mga ngipon. Ug ang uban nga atong gaimnon parehas sa kape makadiscolor sa atong mga ngipon ug ang mga soft drinks. So, hisgutan sa nato ang mahitungod sa atong gakanon o gaimnon. Ang pinaka-importante nga mga kalanon o gaimnon alang sa healthy nga ngipon mao ang utan og tubig. Ang mga utan gaabuno sa atong mga ngipon sa mga minerals ug calcium nga ilang kinahanglanon. Apan atbang niini nga healthy nga diet ang nahisgutan nato ganina nga nakita nato sa picture kanang mga pagkaon nga taas kaayog mga sugars sila makadaot ug makadiscolor sa atong mga ngipon ug mga unhealthy nga foods parehas sa mga hot dogs ug uban nga gakaunon nato nga lami pero wala sila vitamins ug minerals. Busa kung gusto nato nga healthy ang atong mga ngipon ug healthy ang mga ngipon sa atong mga anak, kinahanglan nga bantayan nato ang atong gakaunon kada adlaw ug magkaon kita og mga presko nga pagkaon kanang mga grabe nga gulay, utan, mga isda, fresh milk or kanang gatas nga full cream ug atong lutuon diri sa atong kaugalingon nga mga balay. Kay ang pagpalit sa pagkaon dili kita makasure nga healthy sila kay wala kita mahibalo kung unsay gibutang sa atong gapaliton. So magpalit ta og mga fresh nga pagkaon ug atong lutuon sa atong mga balay. Unya ang usa ka importante kaayo nga punto para sa healthy nga mga ngipon mao ang atong paglimpyo. So tulo ang gi-recommendar sa mga dentist nga kinahanglanon para sa paglimpyo sa atong mga ngipon. Ang kinahanglan soft nga toothbrush, ikaduha toothpaste nga naay fluoride ug ang ikatulo dental floss. So hisgutan nato kining tulo. Ug matag human og pagkaon, importante ang atong paglimpyo sa atong mga ngipon. Ang kinahanglan aron malimpyo ug insakto kining toothbrush, toothpaste ug dental floss.
So isgutan nato ngano ka nga gi-recommendar sa mga dentist ang soft nga toothbrush. Nganong dili hard or medium kay kung magpalit ta og toothbrush kasagara na ay gimarka nga hard or soft or medium. So ngano kaha nga ang gi-recommendar sa mga dentist para ilimpyo nato mo'y mga soft nga toothbrush. So kini ang hinungdan. Mas epektibo sila sa pagkuha sa mga kiki sa mga ngipon kay sa mga hard or medium nga toothbrush. Og humok sila alang sa atong mga lagos. So dili sila makasamad sa atong mga lagos. Ang mga hard nga toothbrush or katong mga medium para na sa mga martel nga ngipon o para sad sa mga braces kung naay braces nga katong mga wires sa ngipon pwede sad ilimpyo sa mga braces. Pero ang para sa ngipon sa atong mga bata o kaugalingon natong mga ngipon, ang gi-recommend soft nga toothbrush. Dahil nganong gi-recommend ang toothpaste nga naay fluoride. O kini ang hinungdan. Ang fluoride usa ka mineral nga kinanglanon kaayo sa atong ngipon para lig-on sila ug makasukol sila sa mga bakterya nga gaatake sa atong mga ngipon. So mas likay kita og mga bangag sa ngipon or mga cavities kung maggamit kita og toothpaste nga naay fluoride. So kung magpalit kita, tan-awon lang nato ang label. Unya, naapay ikatulong nga gi-recommend sa mga dentist para sa atong mga ngipon nga mao ang dental floss. So unsa kaha ang hinungdan nganong kinahanglan nga mag-dental floss kita? So kini ang hinungdan. Bisan unsaon nato pag-brush sa atong mga ngipon, na ay mabilin nga mga kiki sa tunga-tunga sa kada ngipon or tartar ang usa ka tawag ana. O dili kakabot ang mga toothbrush niini. Pero ang dental floss mo'y makakuha. So parehas niining picture nga atong makita na ay bata nga dental floss, gi-recommend gid ni sa mga dentist nga buhaton nato kada adlaw. Apilang atong mga anak. Matingala gid mo kung mag-dental floss mo sa kadaghan nga makuha nga mga hugaw nga naa sa tunga-tunga sa kada ngipon nga dili makabot sa atong mga toothbrush. So ang dental floss usa kini kalig-on og hamis nga pang-dental nga murag tanod nga makalimpyo gyud. Ug mapalit nato sa mga grocery or sa mga pharmacy basta sayon kaayo ang pagpangita ani. Ang gititib nga mga ngipon o katong ngipon nga naay mga cavities, usa ka pinasakit nga mga sakit. Basin nakasisting ka, pero kung nakaagi ka, basin nakahilak ka gani, makahilak ang dakong tao, ang mga bata pakaha. So luoy kaayo ang atong mga bata kung mag-cavities sila. O para malikayan ang titib sa ngipon, kinahanglan ang paglimpyo o kinahanglan pod ang maayo o healthy ka diet or pagkaon. Ang titib sa mga ngipon or mga cavities, mga bangag na nga gibuhat sa mga bakterya nga gakaon sa mga kiki or tartar nga nakapilit sa atong mga ngipon tungod sa kakulang sa paglimpyo. O kining mga bakterya nga makabangag sa atong ngipon, basta makabangag na sila, delikado nga mo adto sila sa laing dapit sa atong lawas. So ang daghan cavities makahatag gani og sakit sa kasing-kasing ug luya nga resistensya. So daghan ang problema sa lawas nga makahatag sa mga cavities or mga titib. So kutob sa atong mahimo likayan nato sila pinaagi sa healthy nga pagkaon ug pinaagi sa atong paglimpyo sa atong mga ngipon. Ang mga ngipon nga daghan cavities parehas ani nga picture nga atong makita diri sakit-kit kaayo. So kini nga kahimtang sa baba sa usa ka bata mahitabo kung unhealthy ang iyang gakaunon, basin kargado og sugars, basin
gaasukaran ang iyang gatas, ubasing gipakaon og mga junk foods, mga hot dogs, og kulang og kanang mga utan nga makahatag og vitamins and minerals nga makapalig-on unta sa iyang ngipon. Og ang ikaduhang problema, kulang sa paglimpyo. Sa may hinungdan kung nganong importante kaayo ang paglimpyo, importante nga gikan sa gamay pa ang atong mga anak, tudluan nato sila sa paglimpyo sa ilang ngipon ug ipakaon nato sila og healthy. Ug kitang mga ginikanan, kinahanglan nga kita ang magpakita og maayong panig-ingnan nga healthy pud ang atong gakaunon ug gapanglimpyo pud kita sa atong mga ngipon. So ipakita nato sa atong mga bata kung unsaon nila pag-atiman ilang ngipon. Kita'y mangulo, kita ang panig-ingnan. Musunod sila kung unsay ilang makita sa ato. Unya, gikan sa gamay pa sila, parehas ani nga picture, tudluan nato sila kada buntag, kada gabi, manutbrush gid sila. Kay ang limpyo nga ngipon gawas sa iyang pagka-healthy nga makapalikay pud og mga grabe nga sakit sa cavities or titib, makapalindot sad sa atong pahiyom.